Ulagway sa mga basurang gibilin sa bagong abling Davao City Coastal Road, miani og reaksyon. Miani og pagsaway gikan sa netizens dihang mikatag sa social media ang hulagway sa mga basura nga gibilin sa bagulang giablihan nga Davao City Coastal Road. Sa hulagway makita ang mga plastic bottles sa tubig ug soft drinks daplin sa mga karsada. Busa giawhag sa lokal nga kagamhanan ang publiko nga di magpataka og labay sa ilang mga basura. Niadtong Sabado giablihan ang segment A o 7.5 kilometers nga bago a playa to Times Beach section sa Davao City Coastal Road nga laumang makasulbad sa problema sa trapiko sa syudad.